This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan, samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, ang Ginoo man kaninyo. Mga igsoon, karon ang ikap-napulog pito nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon sa ato ang simbahan. Angay og mataro nga padayon tang magpasalamat sa Ginoo sa tanang mga gasag panalangin nga iyang gibubo dinhi kanato. Pasalamat ta una sa tanan sa gasas kinabuhi nga aduna ta, gasas sa pamilya o gasas sa pagtuo nga mo'y hinungdan nganong nagkatigom kita karong buntaga. Ug atong hinumduman ang mga butang nga gibubo sa Ginoo dinhi nato sa miaging mga adlaw sa atong kinabuhi. Padayon ta sa pagampo, pagtunol sa ato ang mga petisyon ngadto sa atong Ginoo. Ilabi na ang mga tawo nga gisaaran nato nga yampo, ilabi na sila nga nagmasakiton o wala makahigayon sa pagsimba karong adlaw nga naa sa ilang tagsa-tagsa nga panimalay o mga tambalanan. Yampo sab nato ang kahiusahan o kalinaw sa tibuok kalibutan. Ilabi na dinhi sa ato ang nasod. Yan po nato ang tanang mga tao nga nangulo sa ato ang katilingban nga unta ang kalinaw ug ang kaluoy gugma sa Dios maoy mopatigbabaw sa tagsa-tagsa nga kasing-kasing. O giyan po sab nato ang katiyuan sa ato ang katilingban dinhi sa CCTN ug sila nga misuporta o miabag sa ato ang mga pastoral nga mga kalihukan. O giyan po nato ang tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sila nga mga nahikalimtan. Mga igsoon, aron mahimo kitang angayan sa pagsalmo ting santos nga misa, hinulsulan o nato ang atong mga kalapasan. Sa iyong naman, nakiningan
Kaluy ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iya pangatao, dili sa yuta. Ginoong Diyos, langit kong hari, isamahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadai kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtungan sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw ang nagalingkod sa tusamahan. Dawat ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw walay malig-on walay santos. Tultuli kami nga nasa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhyogariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ni Ana, samtang didto si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo, pinaagi sa usa ka damgo, ug miingon niya, pangayo kanako bisag unsa. Ug si Salomon miingon, O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad, ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batanon pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Og ang imong alagad ania taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan. Uban ang katarong kay kinsa may makamando ni ining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon. O giingnan siya sa Dios. Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi,
o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, o Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong, ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga salapi nga bulawan o plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga pugo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy sumala sa imong saan ngadto sa imong mga sulukoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron mabuhi ako kay ang imong balaod maoy akong kalipay. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Kay gihigugma ko ang imong mga sugo. Labaw sa bulawan, binsan unsa katahom, kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan nga agianan. Katingalahan ang imong mga gimbutan, busa ako silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tawo nga yano. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka umah ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan. Ug unya mibalik siya og iyang gipalit ang umah. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka negosyante nga mangitag maanindot nga mga mutya. Sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inikapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw, ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag, ug ang walay pulos ilang isalibay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel og laino nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo og itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila o magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo nining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o og karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan. Nining ikanapulog pito nga Domingo, sulod sa ordinaryong panahon, sugdan ako og pangutana ang akong paambit.
Kon karon kalit lang ka nakakita og usa ka bahandi nga nagkantidad og milyon, unsa imong buhaton? Pananglitan, samtang nagkalot ka sa imong yuta, nakakita ka og kahon nga puno og bulawan. O kaha nakakita ka og perlas nga sobra kaayo ka bililhon. Ibalik ba nimo ni sa tag-iya or dili? Ibalik dili. Ha? Pag sure. Ibalik ka ha. Oh, makakita gani tag 5 nga dias karsada, diretso ram gani atog butang sa atong bulsa. Oy, tinuod di. Tinuod na ay. Kana bitawng na ay mamatay bitaw nya kanang mga tawo mag-itsam nag sinsiyo sa namatay. Ang katong makakita sa mong sinsiyo kay kuhaon ni isus bulsa. No? Mga igsuon, kon ang pagkalot nato niya makakita tagbulawan, siguro ko dili nato hunahunaon ang kakapoy sa pagkalot, pagbugwal sa maong yuta. Dili na nato isipon kung unsa kadako ang atong sakripisyo or kahago kay nakakita man tagbulawan. Kay kon makakita ta og buta nga tinuod nga bililhon kaayo, amdam tang mubuhi sa mga buta nga dili importante nato. Mas pilion gyud tong mas bililhon kaysa buta nga dili importante. Mao kini ang punto sa ebanghelyo. Si Jesus nagsultig bahin sa usa ka tawo nga nakakita og bahandi nga gitago sa uma. Ung sa dihang nasabtan niya nga bililhon kaayo ni, importante kaayo ni, gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan aron maangkon ang uma. Naasab ang usa ka negosyante nga nakakita og bililhon nga perlas. Usa dihang nakaplagan ng perlas nga talagsaon kaayo, gibaligya niya ang tanan aron mapalit ni. Kasagaran, kung makadungog ta ni maong ebanghelyo, makapangutana ta, unsa man ang akong gisakripisyo o gibaylo para sa Ginoo? What have I sacrificed for the Lord? But for today, perhaps gustos Ginoo nga mangutana ta nining maong pangutana. Nasabtan bagyod nako kung unsa kabililhon or kaimportante ang Ginoo sa akong kinabuhi. Lingi ako na imong tapat niya ingna, bro, sis, unsa importante nimo, kwarta o Ginoo? Ingna imong tapat, unsa importante nimo, kwarta or Ginoo? Imo ingon na imong tapat, ay sabang padre kay kwarta. Mga igsuon, kon ato bayang masabtan ba ang bili sa usa ka butang, dili na nato tan-awon ang sakripisyo nga bugat ug walay hinungdan. Tanawang usa ka inahan, bisan kapoy na siya, mumata gihapon siya sa tungang gabii, aron atimanon ang iyang mga anak, bisan walay tulog, mubangon gihapon siya, bisan usahay wala na siya ikahatag, mangita gihapon siya og paagi aron makahatag. Kay nganuman, tungod kay nakita man niya ang iyang mga anak nga mas bililhon pa kaysa sa iyang kakapoy. Tan-awang usa ka amahan nga mulakaw sa iyo sa buntag, nga muuli, nga gabi na kaayo, kapoy, init, usahay gamay ra ang kita or natigom, apan padayon siya gihapon, kay nganuman, kay nakita man niya nga ang iyang pamilya mas bililhon pa kaysa iyang kahago. Mausab ni ang atong relasyon sa Ginoo, mga igsuon. Kung tinuod nato nga nasabtan nga ang Ginoo mao ang atong labing dakong bahandi, dili na unta ta makasulti aning mga pulunga. Kapoy man magampo. Wala na gyud koy panahon sa misa kay busy kaayo sa pagtindas negosyo.
Kung na ako'y oras nga extra, basin makasimba. Kung nakasabot nga importante kaayo, bililhon kaayo ang Ginoo, dili na pod ta makasulti ani, lisod man mo pasaylo. Nganong ako pa ang musakripisyo, siya or sila na pod, sige lang ako. Kung nakita nato diha sa tong kinabuhi nga bililhon ang Ginoo, bililhon pod unta dinhi kanato ang iyang mga sugo. Amen. Moro ba na gisangyaw sa ato ang salmo responsoryo? Kung ang Ginoo mga igsoon, mao nga atong bahandi, ang pag-ampo mahimong atong kalipay. Kung ang Ginoo mao ang atong bahandi, ang misa mahimong atong kusog, bisag taas pa ang wali sa pari, di gyud ta magyaw-yaw. Importante man ang misa. Kung ang Ginoo mao nga atong bahandi, ang pagpasaylo mahimong atong kagawasan og ang atong kalinaw. Ug ang pag-alagad bisag kapoy mahimong atong gugma. Pero usahay mao ni ang problema. Naana nato ang bahandi, pero nakalimot ta kung unsa kini kabililhon o unsa kini kaimportante. Mabitaw dili ta andam mo buhi or buhian ang giisip nato nga treasure sa atong kinabuhi. Dili ta andam buhian ang atong mga sala o bati nga mga binuhatan, kay importante man po din nato. Mao nga sige tag marites, sige tag pamakak, sige tag pangilad. Kaadlaw ato ning gibuhat. Tinuod di. Uy, ilagi mo maningog. Kaadlaw kay nga naman importante man giisip man nato ni nga bililhon kay sa Ginoo, no? Balik-baliko nato og buhat kaysa kahibaw ta nga dili siya maayo. Mga igsoon, kung naa nato ang Ginoo, pero sige gihapon ta og gukod sa kalibutan, and we try to please people so that we can gain favor from the world. Nga, naa nato ang pagtuo, apan gamay nga pag-uyog sa problema, dali na ta mawad-an og paglaom. Nakadawat ta sa kapasayloan sa Ginoo, pero lisod gihapon nato pasayloon ang tao nga nakapasakit nato sa dugay nga panahon. Gihigugma nato ang Ginoo. Gihigugma sabtas Ginoo bisan unsa pa ta makasasala. Usahay lang nakalimot lang ta ni ana. Pero sige gihapon ta og pangita og mga bahandis kalibutan. Kuwang ang ato ang pag-ila sa kabililhon sa treasure nga naa na nato. God and faith. Brothers and sisters, karong adlaw we try to ask ourselves, unsa man gyud ang akong bahandi? Unsa may giisip nako nga bahandi? Unsa may importante sa akong kinabuhi? Kay kung unsa ang imong labing gihigugma, mausab ka na ang mahimong sentro sa imong kinabuhi. Kung kwarta ang imong bahandi, mahadlok ka nga mawad-an ug makuhaan ang imong tinaguan. Kung opinion po sa mga tao ang imong bahandi, masakitan ka kung dili ka mapaboran or dili ka daygon sa uban. Kung posisyon pod og dungog ang imong bahandi, mahadlok ka nga mapulihan sa imuhang posisyon. Apan kon ang Ginoo ang imong bahandi, bisan unsa pa ang mawala nimo, higala o kwarta ba kaha, naa gihapon ang kadasig ug paglaom, kay kahibaw man ka nga naa ang Ginoo. Nga ang Ginoo maoy bililhon kaayo. Ang uban kon mawad-an og higala or kwarta, mawad-an man og gana, tinuod di basin ka ng imong tapad, tan-awa kuno na imong tapad, ganado na or wala nay gana? Kana bitawng ato ang mga katigulangan, no?
Mag-uol man na sila kay way kwarta. Pero tunulin na sila kwarta, sus abti kaayo. No? Mga igsoon, bisan mapakyas pa ka sa imong kinabuhi, kung ang Ginoo maoy imong gikuptan, you will realize nga ang failure nimo dili maoy katapusan. Bisan pa mahugno ang imong kinabuhi, kung ang Ginoo maoy imong bahandi, dili gyud gihapon ka mubuhi. Kay naaman ang Ginoo. Mga igsoon, hinumduman nato ha, nga dili lang kita ang nakakaplag sa Ginoo. Ang mas dakong milagro mao nga ang Ginoo mao ang unang nangita ug nakakaplag nato. Gipangita ta niya sa panahon nga nawala ta. Gipangita ta niya bisan sa atong pagkamakasasala. Mao na nga naay mga sakramento. Ilabi na ang Santos nga Misa. Naata dinhi o kalawa ta sa dili madugay. Tungod kay ang Ginoo gipangita ta niya. Gihigugma ta niya. Ug bisan unsay mo bati, no, kana bitawng we feel that we are not worthy. Pero ang Ginoo wala ta gisalikway. Buhi gihapon ta. Kay kung gisalikway pa ta niya, impas ta. Pero kada adlaw, we are given the opportunity to live, to breathe, to see, to hear. Mao na ang gugmas Ginoo. Wala siya nangita og tao nga hingpit or perpekto. Nangita siya og kasing-kasing andam mag-usab ug mopili sa iyang gugma. Mao nga dili lang ta mangutana kon unsa may akong gikahatag para sa Ginoo, kundi angay sabtang mangutana unsa man ang mga nahatag sa Ginoo dinhi nako nga walay bayad. Kay basin sa atong pagpangita og bahandi sa kalibutan or sa gawas, nakalimuta nga ang labing bililhon nga bahandi di ay kung unsay naa sa ato ang sulod. O ginaot, ang naa sa atong sulod, ang sentro sa atong kasing-kasing, mao ang Ginoo. Mao ang iyang gugma, ang iyang kapasayloan, ang iyang grasya. Mga igsoon sa katapusan sa atong kinabuhi, mahimong mawala ang atong kwarta, mawala ang atong kabtangan, posisyon, or kadungganan. Apan kon ang Ginoo naa sa ato ang kasing-kasing, wala ta mawad-i or wala ta makuha-i, kundili naa nato ang labing importante sa tanan. Busa ayaw kahadlok nga buhian ang mga buta nga makapalayo nimo sa Ginoo. Ayaw kahadlok nga mo pasaylo, ayaw kahadlok nga mo sakripisyo, ayaw kahadlok nga mo alagad. Kay kung ang Ginoo mao ang imong bahandi, dili ka pobre, kung dili ikaw ang pinaka dato. Bahalag daghang kang kwarta pero wala kay Ginoo, pobre pa ka sa tanang pobre. Pero kung bahalag wa kay kwarta pero dato ka sa pagtuo, pagsalig niya, ikaw ang pinaka dato. Amen. Tanawa ko no imuhang tapad, dato na pobre. Awa ko no. Kung dato na unsa may nakapadato anak niya. Kung pobre pud na siya, unsa may nakapapobre anak niya. Mga igsoon usbunako ha, ang tinuod nga bahandi dili ang buta nga atong maangkon sa kalibutan. Ang tinuod nga bahandi mao ang Dios nga atong nakaplagan, nga ato ang kalawaton sa dili madugay. Nga ang labing nindot nga bahin kita mismo. Kita. Kay nakit-an tas Ginoo, unya gipaambit pagyud ta sa iyang kinabuhi. Amen. Manindog palihog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuwa ko sa Dios samahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta,
ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen. Ilansang sa krus namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios Samahan, magangagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Masaligon sa nagingapin nga gugma o kaayo sa Dios alang kanato, ipadangat nato karon ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan diha sa atoang pag-ingon. Amahan, hingpita ang among pagigugma diha kanimo. Amahan, hingpita ang among pagigugma diha kanimo. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita og mapanalanginan sa kaalam ug sa paggiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among pagigugma diha kanimo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug makalingkawas pinaagi sa mga tawo nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among pagigugma diha kanimo. Nga sa halawom masabtan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsulog ug pagpanalipod sa kinabuhi sa tao sukad sa pagsamkon hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among pagigugma diha kanimo. Nga sila nga masakiton ug na nag-antos ug sila nga walay pinuy-anan, makaila ug makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among pagigugma diha kanimo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among pagigugma diha kanimo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga nanag-una kanato, makadangat na sa langitnong puloy-anan, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Diha sa kahilom sa mga nahunaw kasing-kasing, ibungat karon sa espesyal nga paagi ang buot nimong pangayoon sulod ni Santos nga misa. Dios among amahan, sa among pagsaulog sa misteryos kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo ug kami diha kaniya. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia magsanto sunta kanamo ug magdala kanamo nga na sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ong sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagpakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasaki sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga muatubang og mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdami, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Ilabi na sila nga among gihandom o giampo sulod ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan nga ni akaron sa imong atubangan. Himua kaming angayan nga makaambis kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag na kanimo magagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, iusahon nato ang ato mga pag-ampo ngadto sa Amahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok,
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang lahomong ang himaya, ahangtun sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Timaan nga kitang tanan mga anak sa Dios, ipakita ta ang atong panaginigsuunay. Panagdait kaninyong tanan. Peace. Mga igsoon, kini si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga mukalawat sa iyang balaan nga lawas. Ginoo, dila ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Sa puso na ulan mapapanlaso, sa hangin mga
Magampo kita. O Ginoo, dawatang ang sakramento nga nagsaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Kininggasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulo sa among kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Iduko ang mga ulo og dawata ang panalangin sa Ginoo. Ginoo, bantayi kanunay ang imong katawhan nga niakaron sa imong atubangan. Aron malingkawas sila sa tanang dautan ug mag-alagad sila kanimo sa tibuok nilang kinabuhi ug kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo uban sa inyong pamilyang magagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nabulahan natang tanan pinaagi sa Santos nga misa ug atong ipaambit karon ang atong pagkabulahan ngadto sa uban. Salamat sa Dios. Happy Sunday. God bless you. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.